karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. What a small world, Laura. You, kinsa ganito eh? Dayan, nakalimtan ko rin mo ang akong ngan. Gisultihan ta na ka sa akong ngan, samtang bido ako sa samang sa mahal kong si James. Abi mo, Laura, lami mo gagkus ug Mahimok ba? si James. At timan na ning akong sakyanan nga imong nasadan. Kay ako gani maglagot nimo. Imudmud ko ang imong naong sa auto. Awan sa man. Imudmud ta na ka? Galit? Pikon? Gituyo magdumbol ang likod nga bahin sa kong sakyanan. Oops, excuse me, Laura. Wa ko tuyo oy. Ingon ani manggod. Mo parking sa banda ko kay magpalit kog pagkaon diya sa atbang. Diya sa restaurant. Unsa bang pagkahitabuan na dumbulan noon ako ang kanang auto ha? Without knowing ikaw di ang nagsakay anang auto. Kadaghan man imong sulti. Ipaayo nang akong sakyanan. Ay, Daddy, anami, oy! Oh, Hello, baby! How are you? ikaw. Kahinumdum ka ba nako? Ako tong uyab sa imong daddy. Ako ang babay nga ipuli unta sa imong inahan. Ako ang gimahal. Husto na! Husto na! Oy, dili ka mo dawat sa kamatuoran, Ang Laura. akong giingon nimo at timan na ang akong auto nga imong nasadan. Dili kay daghan pa kag isulti diha. Sultihan ta lang ka, Laura. Naminyo na ko. Well, wa ko'y labot og naminyo ka na. Susama sila ni James, ang lalaki nga akong nabana karon. Oh, guwapo, buutan, nindot mo hawk, laming mo gakwes. Basta, way kalainan. Ay, time out ha, time out. Ayaw na lang og dagan og solte diha, day. Kulungay-langay lang ka na mo. Unsaon naman ning among sakyanan na imo maning giguba. Makalarga pa man na. But, oy, Laura, I have no time naman good sa pagdani anong sakyanan mo sa shop. Aron ipa-repair. I just give you a lot of money. Then, ikaw na ang magpaayo, ana, ha? Wait, kay magkuha kong kwarta. Ni Ao, 30,000 na. Dawata, ug doon na sobra, ana. So, okay ra, imo na lang na, Laura. Basin og kuwangon ni nimo, doon ako gidalang check. Bungat kung pilay kantidad niya imong gusto. Ingon sa nakaminus ka. Imo na lang na. Doon na sab ko anak. Nang tirang, Francil, dali na mo. Kitay mo pa repair ining sakyanan. Ay, dali na dog, Francel! Oh, nitirang. Wa lang mo masayot nga si James Boy. Ug ni akan ako. Ug kami na ang magtiayon karon. Hungog ka, Laura. Well, bubalik na ko sa isla. Ay, paita sabi sa Jepoy. Kuyawan man ko ni mulakaw ka. Ako'y mapatyan, Ma'am Diana, Madamay taon na akong trabaho si Roy. Kung maadto gani ko ditong dapitan, oy. Ay lala pagkuyog na ko. Ha? Ay, oo niya. Usa man na sa akong trabaho. Unsa pa man say, imong atuong taon dito, sir, nga waan naman tong babae dito. Ha? Wa na to babae dito? Ay, wala lagi. Bakasyonista ra to siya dito. Ganong nahibaho ka man, oy. Ay, ako manggutong ikasulting batanong lalaki nga nagpuyo dito. Mao ba? Ayaw na lang pangupaw, sir. Maong ayaw na pagsigag ato dito.
Makawang lang ang imong pagkadto dito kay wa naman di ito siya. Og Laura ko no ang anak to. Laura? Laura? Sir, kaila ka anak niya? Kaila ka anang Laura? Successful mo sa inyong gibuhat. Ay, ninduta tingog, oy! Mga unang kabar ko among gilabay dito sa kinauyukan bahin sa dagat. Di ba mga ukoy? Good. Wait, ito ka po. Wait. So gudog man. Daghanang musakay sa itong mga barko nga akong palawigon sa kadagatan. Daghan mo lang. Uwan naman sila laing kapilian. Kuangon gud ang barko. Di ba mga ukoy? Wait, ingon sila. Wait. Og mo bilib na nako si Ibria. Duta tingog ba? Tiking. Duta tingog ba? Duta katawa. Og kamong mga ukoy nga akong gisakupan. Ay, Ipatawag ko kamog balik kung may isugo ko ninyo. sabot mo! Wait. Hi. Ay, day, gipasod na lang nako, day, kay mamugos man. Laura. Duha na ko kabuan nga nagbalik-balik din sa inyo. Dawatan na nga akong gugma. Taw-taon na kong naglaom. Wa ko ikaw pala, Uma. Sa sinugdanan pa lang, giprangkahan ta na ka, nga wa ko'y pagbati diha nimo. Laura, gibitin niyo ko ni maayo. Laura, Ayaw ko guniti, unsa ba? giwaklin mo nga akong kamot. Kawas na, Aki. Kawas na! Mao lang niya nga akong maanis sa akong pag-antos sa pagbalik-balik din O ingon man dito sa imong opisina. Gitabangan ti ka sa bungaw sa kamatayon. Aki! Oh! Dako kog utang kabubuton nimo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, gikan atong kriminal. Apan gipasalamatan ko na ikaw. Giisip ko ikaw nga akong higala. Ug wa magpasabot nga abi kay giluwas mo ako sa maong trahedya. Lubagon mo na lang sab ang akong kasing-kasing. Labaw sa tanan, wa ko ikaw pala, Uma, Aki. Wa, di ba? Oh, Sa bariay nga nahikugma ko nimo. Aki, Disa. Apan unsaon ko man sab nga wa man ko mahigugman nimo. Makakaton ka na sa paghikugma nako, Laura. Si James paghapon ang niya sa akong kasing-kasing. Ayaw pagbinugo. Oh, Aki, Patay na itong tawanan. Aki, mahimo ba? Biya na karon dayon din sa akong panimay. Laura. Kawas na. Please, kawas na. No. Dili ko magawas. Dili. Aki, ikaw gaks. Wait ko. Kisakitan ko si Laura. mga ko sa Aki. Aki! Ako. Ako ako, Laura. Ayoko gaki. Ayoko gaki. Tana ko kasi sila. Ay, si de Laura, sir. Ay, magtawag ba kong polis ron? Ay, magtawag kong polis, be. Ayaw na. Gibuhian ko na siya. Ay, bahis kang pagkatao. Pahimustanon ka. Now get out. Get out! Ano ka? Hila ka? Ha? Gibaw ko ni Ibria. Unahilag na ikaw? Ikaw ha? Hari igog ka sa mga buhaya.
awaris mga ukoy. Tuod sa gugma, hila ka! Ha? Ha? Kadto pa di ang James. Naa sa iyang kasing-kasing. Ipatay naman si James sa iyang nauna. Nga nung may gugmaman siya to. Hilag mano. Duta hilag ka. Kuya Waday, may gugmatong bayanan no. Bisag patay na. Igugmaw lang yapon. Ako ka. Makalagot! Duta hilag ka. Ayaw lagot-lagot. Mapangit ka. Mabati mong naong. Bati na mong tingog ko. Laka! Laka! Ay! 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 Kusog kayo mo! Magpadagan si mong sakyanan! Ay! Makalagot ka, Ibria! Ikaw ang akong gikugma! Ay! Pagkatao ko toyo, aron mapaduol ko nimo! Pero gahi ka! Gahi ka! Gahi ka! Ay! Dili ko ibriya! Uy! Tiking ko! Unsa man ka! Unsa man ka! Lipong na! Lipong na! Ala! Kusog kayo mong pagpadagan sa kanan! Wala kuyap na ko ni! Asa man tayo ni? Asa naman ta? Sa speed, no! Ay! Doon ta si Hades dito! Pulihan ta siyang trono si Satanas! Ala! Ala! Kaikis-ikis ng dinaganan sa sakyanan! Kakusog na ba? Ala! Mabangga tas pariloy! Patay na dari nga kwalos! Patay na dal! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!